Ay, dakuan na gid sa mga yuta. Napay mga butong grabe nda mo ah. Grabe. Dako man din kayo yung yuta, pre. Pre, kana di na mo yuta. Kini among yuta. Wa kita na langit man na nasa kana maganaywanon. Sige. So karon ngari lang ta mo magbutong. Oo, welcome mo kay dire mga kalubian, wag ni problema. Siyempre kita na ninyo. Tara sa kanatan niyo. Tara. Dire na lang siguro pre kay damog bunga. Ha? May pa pre kay pagkabunga. Kay takit ako yan. Oh sige, kana lang saktuhay nang oy. Paginit kay matay wa pabiyag daw ka kita gliwat. Ako ganing biha. Kita gliwat nga unggoy. Ana lang sakto pre nang ungol kay pasunon pa na mo, sayang kayo. Naman ang butong pre, grabe nang gutuma ay. Apurado po ni mo, kibaw nang dilisod ta, ibang damog amimitas. O dara oh. Yo, imo na. Suko ka pre. Awan, buwak na lang. Nahinay lang pre kay mga igo me. Lalim bitaw babuklan og botong. Matay ni tagbutong ring lugar ay. Mao di pre. Mo ninyo yuta dire? Oh, mao di amo yuta. Karon na kung tanawon mo sa og pila ni ka hektarya ni. Di man maklaro. Ayo pun nako ana nimo ati Oh, para ganun. ko ana kay. Mo sa 5 ka hektarya pre. Amo ni di bandaha. Oh, ang 2 ka hektarya na ako ibaligya sa imo. Ang duha matay duha ra di ay. Pwede ibaligya ako tanan. Ayaw po tanan na kay wala pud kayuta. Bahala na. Aw kiram kas mo. Okay ra kayo. Aw so magkasinabtan ay Tani tani. kani ang lang ko ni ako ni hikayon na yon ni ang apilis niya ni para makuha din ako ang akong bahin. Aw sus. Ay problema na kay puno na sa kwarta ni akong bago. Di ko mo to og na kada mo kwarta. Nagyod. Tanawa pa pre. Ay daw. Ha, kadaghan ni kwarta Oh, ni pista di ba, pre? pre. Oh, Di ka mo to kay ako nakadaog ko sa luto. unya kana sa mga nakadaog niya to. Katong hingaging simana. Katong naging semana pa. Oh, katogid. Mao ba? Mas maayo ino na makapalit kag yutay na niya ni. Kay Oh. di manggod pre. Oh, Nangita kog yuta kay tay magbarog po ko gamay negosyo ba nga kuanan sa amo ang kanang negosyo nga kuan ba kanang para manghanap buhay ba. mubarog pud ang negosyo niya na. Aw sus, barog kayo basta imong ibalik Sa bagay, kada mo magkagwarta makabarog magigana. Aw. Sus, wala ay problema na. Ala sige, basta muadto na ta. Oh, sige. Okay. Maayo gid ato sinabutan na ni pre. Magid kay mo kanang masinso kita ni. Makapahimo na gikuan ni og 5 kong bill ni pre. Oh, sige. Kuy may nangawat gis kong botong pre. Ay man, Turo. Okay sa ni mga tawanan eh. tatong-tuon. Di ini pwede sa kuan eh. Sama ni akong pusilon. Ayaw. Ayaw. Ato-ato lang istoryahan tare. Pusilon. Ay, di. Dong, kinsa mama dong? Nangawat mo botong dres ang kalabian. Akahila ko ninyo nawong ay. Nangutana mo na nagon sa medre. Klaro na nanguha mi sa mong mga butong. Igsugo mi ni dade. Kahilas ninyo nawong ay. O yan, namoy papel ay pakita niyo sa kuha. Na inyo na. Wa de. Wa gyud. Oh, pwede usa man eh. Oh. Ano wala ninyo? Ako aning papel. Di magay na titulo. Unsa man ni? Module mga may nakabutang mga answer kayo. Piskat among madiling module di ay. Ay na titulungan na. Matay pre. Sud. Nagpakauaw ram ka pre. Mo gini pre, sorry kayo pre, kay lahi man ko dagot. Abi na mo. Sus. Nag-ingon ka pa nga paliton ko ni magyuta. Answer kay man day na. Nya kay diri ha magud pagkuha nako gud nakalokot man ni gud. Lahi ta Ay, ang nabasahan di. Oh, looy lang mo kay pre. Wawan gid noon mo. Bang manguli lang mo pre. Amay Usa usa pre, manguli ta ani pre kay. ang may na ni mo balik ko sa ta. Tanaw na to nga to usan ni. Auso. Sige. Mo gani. Tara. Sige, mo lang sila. Lah, labon sa man sila nga sa yuta ni Lolo. Kinahanglan ko gani sumbong kay Lolo para mahibawan ni Lolo ba. Unsa man ang akong yuta puros man ay sagbot. Ay naapag yung panahon rong kurting ka. Himala po. Fernando, Bakit? Anong nangyari?
nangyari sa'yo? Gikan ko nga to sa atong kano, sa atong yuta pa. Ah, Damo kayo, mga tao nga to, ambot kung sa to, kinahanglan to na to nga toon. tara. Tara lo, Tara. dali, dalo kayo, para mabda na po sa labang. Ay, may tungkod oh. Tara, mababa ko lo. Lo! Lo! Bisa ba? Apo, apo, tro! Agoy, bigla ka na! Tro, tro! Yo, uy, usap na, uy, yo, usap na, uy, kiraw na, diri ka, usap na, nausap na siya. Kisamot ka. Usap nausap na siya. Nausap na mo, lolo mo. Kisamot ka. Sumaya, ito rin pa, barugon. Barugon si lolo, barugon na, wala na, nausap ka. Dito, wala si lolo, usap ka. Balagay ako, nausap ka. Kuda. Si lolo. So what's up mga kabines? So please subscribe my channel and click the notification bell. Thank you.